Kumusta mga higala no may adlaw niyong tanan diha? Ako na po din ni si Dre inyong ubos nga alagad. Unya kani nga video mga higala maghimo tag mga inspirational message ba nga ato ipaabot ninyo diha para pod ma-inspired mo sa inyong kinabuhi ba. Pero sa di pa ta magsugod intro sa ang ako lang masulti mga higala ba nga ayaw mo kauaw og namo sa bukid nagpuyo. Kay og namo sa bukid, wag yun mo sa lungsod. Kay og panalitan, wa mo diri, namo diha. Mura gud anang og mukaon kag daghan, di ba mabusog ka. Kay og mopiyong kang ngit-ngit man. Mura gud og kanang maglakaw ka, di ba mura kag magbaktas. Basta kay hinahinay lang, kanang slowly. Kay ang life man gud, mura ra gyud nagkinabuhi. Og imo lang tarongon di gina mahiwi. Parehas anang mga bikiri, ang baligya na pahan yun. Kana bitang inigmata nimo, di ba gikan man ka matog. Kay og mubangon ka, gikan yu ka naghigda. Kay og mootong bitaw ka di man ka ginhawa. Kay pananglitan og itom imong paboritong color, then your favorite color is black. Kay og di bitaw ka katultol sa daan, masaag man ka. Kay ang amo bitong silingan, dol mas amo ah. Kay ang igsuon bitaw sa kong mama, anak mas akong lula. Kay og gikapoy na ka, you're tired. Kay if ever og talented ka, na kay talent. Og kay bawa ka mo kanta, singer ka. Og kay bawa ka mo sayaw, dancer ka. Pero wa kay naibawan, ay pugsa. Unya mauro to mga higala no, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Unya mayon tag daghamog na sabtan ato, mayon tag na inspired mo to akong mga message nga gipanghatag. Unya ayaw kalimot og subscribe o click sa notification bell. Para agaan patamog mga daghan pa kayong inspirational nga mga story ba. Unya maura to, one love mga higala.